guys, welcome back to my YouTube channel. Karon akong i-share ninyo ang pagkaroon og piksa or matagtiki sa akong anak og unsay among gitambal para maayo ni siyang matagtiki guys. Wala gyud ni siya kalakaw aning time guys kay dili man siya mobarog kay sakit kuno kayo ang iyang tuhod. Watching kay para makahibaw mo kung unsa ang akong gitambal og unsa ang mga health benefits nga makuha nato ani nga tanom. Kay wala man din ako siya gi painom og antibiotic guys. Sa higdaanan na nako gipakaon ang akong anak kay dili man siya mobarog og moadto sa lamisa mo. Ako na layming duol niya diri sa higdaanan. Do yung bibi no na ay kuan matagtiki or pigsa. Dili siya makatindog. Mo ni among gibutangan og alubati guys. Gidukdok na nako ang alubati unya gi ahong gitaplak sa iyang pigsa or matagtiki. Mambok eh. Di na sakit, girl? Di. Tanaw. Mao ni ang mga health benefits sa pagkaon og alubati guys. Besides sa makaayos sa matagtiki. Thank you for watching and please don't forget to subscribe.